Diyan yung tanan sa pagpaglingkod. Mayong buntag sa tanan. Kini nga mga sitwasyon sa kalibutan, gitawag nato nga pandemic that swept the world. Nalimta nato ang mga importante nga mga butang sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi, kay napokus ta sa butang nga hadlok ta matakdan, hadlok ta nga mamatay. Agod tanan nato mga aton kung unsa ang gihatag kanato nga mga precautionary measures gikan sa gobyerno ato gyung pagasundon. Preparasyon para dili ta matakdan. Ang dili nato pagpreparar usahay mao ka na makapaadto kanato sa gitawag nato kagubo or aid, even calamity, disaster that can affect us. Nako'y nabasa nga homily ni Father Swaggart nga nag-ingon siya, what is the use of life jacket left on the shore when the boat is sinking? Unsay kaayuhan nga nagitawag nato nga life jacket nga nabilin dito sa lapihan nga ang imong gisakyan nga barko nalunod na. The Lord Jesus always warns us for the present danger or the coming sa mga kagubot nga moabot. Naay tulo ka mga dalaga according to our gospel. 5 were foolish, og 5 pod ang gitawag nato nga wise. Danghag. Usay mo yung taga nagyod akong anak ko, babae, danghag kayo. So maabutay ang pamanhunon. Pero ang pamanhunon wala mo abot sa eksakto nga oras. So sila. Ang kaminyoon, custom during the time of Jesus, required extra vigilance. Nga, kinsa galing tong involved sa gitawag na to nga wedding feast. Kinahanglan nga aktibo sila. Kung mo-attend sa gitawag na to sa kasal, proper attire ang suoton. Dili mag-short pant, dili magpasiksi, nga usahay mas attract kayo sa gikasal. Nga at ma-attract unta dito sa gikasal. Laay man ning sing uban kay mag-arte man pod kay mas maayo pagtan-awon, mas gwapa ko anang gikasal. So dili ginaangay. Aten galing tagkasal, banaon sa nato ang atong ginasuot. Kay masiglabaw pa ka sa gikasal. Those involved, kung mo-attend og wedding, proper attire ang atong suoton. If you are not dressed properly, sa ilang panahon, dili ka makasulod in the wedding feast. Mao gihapon usahay kung kita mag-travel ta madto sa abroad. Kung wala tay visa, passport, proper documentation, we cannot be admitted to the country where we are going. Asa tagdapit gusto mo adto. Karon, as our lesson is about preparation. Para sa atong kaugalingon, dili na para sa uban. At atong kaugalingon, the Lord Jesus
Kung dili ta preparado, there are consequences of being unprepared to meet the Lord. Ingnan yung tapad, preparar. Mura magpati ka, wag ka preparar. Istruhay na pag-preparar. Na ay mga butang sa atong kinabuhi. Dili ta makabantay sa katapusan. Nga angay unta nato nga buhaton. Moabot ang kamatayon sa kalit kaayo. In John 10, mao nang mo aning bersikulo 1. Balik ta kay nawala. Asa na ba di? Mo ning problema. Wala. Okay, nara. 1. Kapitulo 10, versikulo 10, nga nagingon. Apan ang kawatan, aron lamang pagpangawat, pagpatay, paglaglag, miani ako, aron makabaton, kamo sa kinabuhing midagayon. Ang kawatan man ni aron lamang pagpatay, ay moabot ang kamatayon kanato, dili ta kahibalo. Kay kung pahibaon ta, preparado ta pirmi. Kung maingon si Jesus mo agi nato kanang butaga, ikaw mamatay og alas 8, unsa may imong buhaton? Alas 6 pa magbinuutan ka na. O gabi mag-praise and worship ka na. Preparado man. But death will come like a thief. Now in 12, verse 39 to 40. Timan kini, kung nahibalo pa ang tay kano sa maabot ang kawatan, dili gyud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mangandam kay ang anak sa tao maabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Moabot ang Ginoo asa man ta? Ito sabungan. Ito tadapit kung asa tadapit. Nga dili. Pero hunahon to, maluwas ka ito sila Bishop. Ambot lang Ginoo. Kaya nag-ingon siya kanunay pag preparar. Now, isa pa ka-verse, 1 Thessalonians 5:2. Kamo mismo nasayod kayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kakawatan nga maabot sama sa kawatan. Mo na gisulti, nabay mangawat mingon nga oy mangawat ko niya sa inyo. Wala. Kung naman ko yung mga iro diya sa taas, mga buutan mo na, labi na lang si trooper, buutan na siya. Kung ay kawatan siguro mo sa balay, may umigil siya nga ito, kwarta ni Bishop dito, o kwa Itudlo pa tungkol sa ikabutan. Kanang duha, mga uhag lang, pero di mamamaak. So dito ka kan trooper. Per arabit gibutang per be. Trooper nga, tora na dito, abrihin na, di ba na diha? Sa pag-abot sa Ginoo, even this morning, when the Lord comes to lead you to heavenly banquet, natay bangkite. Sa magbangkite, anak Bishop, nga may fried chicken, may lechon na adiha. Ustiya ra magyahapon na, kinauna na mag-ustiya, sukad pa ni atong unang panahon hantod karon. Ustiya lang gihapon. Ato na kayong sabton. Ngani atas sulod simbahan, will you be ready to hear His voice
unfollow. Niya ba ta diri, ready ba ta? Mamati sa iyang pulong og musunod kaniya. As we observe, daghang kayong mga tao nga nag-train sa ilang kaugalingon nga dili mamati. Kung we hear and follow, dapat puno-puno ang simbahan. Full capacity. Sa pag-full capacity, nga napay mga kampanya nga dito mo simba sa amo. Ayaw mo diha. Dagha ka istorya. Ako kabubuton gina sa Ginoo, sige lang, may problema. Pero di man na kabubuton sa Ginoo nga mangawat ka sa lain nga membro sa simbahan. Kabubuton ba na, dili? Di man na kabubuton. Paghimog imo. Pagdaro og imo. Kay diri ko sa ingog ni adto, ako'y nagdaro. Gahi kayo ang yuta sa ingog because of what we call religious belief. Na mga religious tradition. Pero mabungkag lang nimo na pinaagi sa pagpuasa o pagampo. Work. Pagtrabaho og imo. Usahay ang atong pamangalagad sa Ginoo kay amiguhay, parintihay. Sa panang uban. Kung ang nangalagad ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo kay nakatabang na to, gitabangan ta na dito ko simba. Pag wala na sa itabang, dito na sa kuspikas. Klarohon ta ni. Niya ata diri nga simbahan. Why? Because we love God. Amin mata ana. Nahigugma ta sa Ginoo. Bisag wa mo mahigugma kang bisap, okay ra gyud na. Kaya nga itong gisimba ang Ginoo, ang pulong. Nag-ingon bitaw usaya ang ebanghelyo. Nga, ayaw ka sunod sa ilang mga binuhatan. Giingnan na Ginoo ang mga tao nga namati sa Pariseo. Full capacity, unta. Ready to meet the Lord face to face when He calls us on that day of judgment unless we listen to Him today. Sa ako naging the Lord invites us to feast as a heavenly banquet table. Ready ba ta? Usahay mo partake ta sa sakramento sa lawas ng dugo ni Jesus. Naulit ka sa imong isig katao. Bastlan gina ako nas bishop. Katawaan talaga ka, kaya di mo kong balos. Daghan inyong posting diya sa Facebook. Wala ko'y posting diya sa Facebook. Wala ko mag-post. Anong mahadlok man ta? If God is the defense ko ang gidong may nagdepinsa nata, bisag unsa pa inyong buhaton. Sa inyong pagsimba mo, sayaw naman mo, magtinikling naman mo. Bisag unsa inyong buhaton. Kung iya gina sa Ginoo, panalanginan mo, por kung di iya sa Ginoo, the principle that you have been doing, dili na iya. Sa ako nang yung the Lord invites us to a feast at His heavenly banquet table. Are we ready? Hiyata karong kabuntagong to participate what we call heavenly banquet. We are here receiving the body and blood. Kaya kinahanglan ato ning sabton. We should understand what we are doing. Nganong niya man ta dire, why am I here? What will I do? Unsa buhaton dinhi? What are we going to believe? Tuhuan ba nako ang mga bakak? Kinahanglan vigilant ta, attentive ta of the voice of God that I may heed the call na mamati ko kanunay sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Para unsa? Para madawat ko og lipay
and I can hear the presence of God sa atong tagsatag sa kinabuhi and delight doing your will, Lord. Sa atong Ebanghelyo sa Mateo chapter 25 verse 2. Danghag ang 5 kanila og maalamon ang 5. Danghag. Meaning, complete separation sa mga faithful matinud-anon o dili matinud-anon nga ma-establish. Ang gitawag nato nga wise virgin are those nga nag-embrace the time available for them. Niya ta dire kay available ta sa pagsimba sa atong Ginoo. Amin ba ta ana? Salamat Lord nga niya sila. Embracing the time available for us. Prepared. Unsay atong buhaton? Unsay atong gihimo? Unsay atong himuon? Na magprepara ta sa pag-abot sa Ginoo. Number 1 is reading His Word. Pagdawat. Pagbasa sa pulong sa Ginoo. Pagdaig o pagsimba seriously before God. Focus on our worship before God. Amin ba ta na? Panahon sa pagdaig pagsimba, tutok nato ang atong mga mata kang Hesus. Wala tayo pangayoon. Mao na ito himoon karong pagdaig nato o pagsimba sa atong magagahom na Diyos. Wala tayo pangayoon. Ihawa nato ang kagool. Tutok lamang kaniya after sa atong praise and worship, dawat nato sakramento sa lawas ug dugo ni Ginoo. Ay ha pa ta mangayo. Natay prayers of the people unya dito ta mangayo. But in terms on worshiping and praising God in our lives, iya lang yun na sa Ginoo, amin matana. Di ta maghilak-hilak panahon sa pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Eh, mabawa lagi may bugas. That's not the time. That's not the right time. Kuri ato siyang daigon. We can do that sa atong tagsa-tagsa individually sa atong kinabuhi. Ako, sultian mo, naundang ko anak gamay. Kana pagsimba o pagdaig nga ako ra isa. I can do that. I can do that for 2 hours. Say, kung kulang ta sa pag-ampo, kulang ta pagbiditi sa Ginoo, sa puton ta. Wala tayo direksyon. Dili ta mapaibsanon nga kasing-kasing, amin ba ta ana? Magdesisyon ta nga suko tama ng sangputanan sa mga tao. Nga wala diha ang presensya sa ilang kinabuhi, kay ang ilang kapungot sa ilang isigkatao. Mag-communion ka, na kay kapungot sa mga tao. Mo na ningon ang Ginoo. St. Paul to the Corinthians. Maudagan sa inyong maluyahon, nagmasakiton, o dagan nga matay. Why? Because you are partaking the body or blood of Jesus, not discerning yourself. Wala ni mo tanaw sa imong kaguling. Nakasala, ting. Tanawa unsa na imong sala. And God is very serious about that. Seryoso kayo ang Ginoo bahin ni ana. Bisan pag unsay itawag nimo, di ka mabader. Ya magali pare nagdebate mi gabi gahapon, giingnan ko yawa ka bisap. Si yawa. Okay ra ka. Ang sili di ba da mo halang. A lot of accusation. Accuse dire mga accusation ni atong unang pampanahon. Hantod karon gipukaw, wa man ay labot sa atong istorya. Ang labot sa itong istorya, duha ra ka tawo, ni ikaw mo intra. Ngawa mong ta kay labot, kaya gusto gid mo intra. De per canon, among gisagot ang ilang mga question. Canonically, biblically,
among gi tubag ang ilang mga queries. Sige nakasabot man ko, okay ra. Pero ay imong gihimo illegal. Pagbasa lagi sa kanon, man giingon sa kanon nga illegal akong gibuhat. Sometimes people will accuse you knowingly, walay hinanawan basta na lang makasulti. Pero bisag unsa imong ngingalan nako, di ko masuko nimo. Katauan lang ka. Tulog? Ay, may kog tulog. Alas 8 pa tulog na ko. Pero mata lagi ko galauna. Hanto na nabuntag. I have to do something. Ang broadcast pag ni Patriarch Bates is 1 o'clock early in the morning. So matingala gyud siya, you're not still sleeping. Pa man ko matuog. Matuog na ko unya, pag simba tuog. Pag abot sa unyang gabi alas 7 tuog na sad. Sayo kayo. Sa ako ning gingon wala tay pangayon. Ihawa nato ang kagool. Pagsimba ang putana. Parintihay ba ng pagsimba? Igsuunay ba ng pagsimba? No. Dito na lang ko kay ito akong igsuon dito. That's wrong. Nya karong panahon na daghang kay balingbing. Bawa ni mga tao nga mga panginahanglan, ito dayon na. Ayaw mo pag-ingana. Tanaw mo kang Hesus kay siya ang atong paglaom. Kami biya mga igsoon, klase-klase mi. Kami padedindo na mi dire, si Isi. Kung daday nanay, o si Sipi. Ako igsoon, na doktor, born again. Pero gadibate ba mi? Gaing nanay ba mi nga dirigi kasamo kay may mi dire. Wah, ini istorya. Kita lang ta sa itong kinabuhi. Kaya itong pagkinabuhi, naamag itay apan, bisag usaon. Maingon magiging tao nga, wa ko'y apan. Kung wa kay apan, tuwa na ka sa langit. Uban naman ni Inok dito, girapture. Pero nganong di apa man kakaroon. Sa mga bisag unsay mo ipakaon. Inta imong mayang buhat. But anyway, part man na nga usa ka kaalagad sa Ginoo. Ba gibuhatan ka, gitabangan nimo snuyos. Okay ra. Why problema? But foolish were those who were lax and unmindful. Gusto sa Ginoo nga dili ta unmindful. Kanang giingon nato nga foolish virgin o mga danghag nga bababae, they focus themselves only over the present matter. Karon lang ang gihuna-huna. Kita nga niya simbahan, maghuna-huna na ta, nga kinahanglan ng atong himuon, panglangit tayo na, aming batana. Dili na tayo ng mga butang. There are a lot of important things. Pero ang atong huna-hunaon, ang panglangit tayo na. Now, I will read again in 1 Corinthians 10. From verse 20. Burot sayop gali ko. Second o first? About yun. Kasi maka ha? First doc? Tapos, 1 Corinthians siya, ano man? Chapter 10? Chapter 10, verse 23.
Ha? Sa 11? Chapter 11, verse 23, no? Okay. Thank you. Sorry po sa mga nananaw. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulog nga akong gitudlo kaninyo. Ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan, pasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og mingon, mao kini akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kuman sa panihapon gikuha niya ang kupa og mingon, kini ang kupa sa kasabutan, ang akong dugo. Inom ninyo niini sa paghandom kanamo. Kay kanako, kay sa matag kaon ninyo niining pan ug matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa balik niya. Busa pan sa Ginoo minom nga gikan sa iyang kupa sa paagi makasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Nakasala when you are doing things nga dili ka bubuton sa Ginoo. Partaking the Lord's Supper, that's very dangerous. Dangerous na. Manguha kag laing membro sa ubang membro. That's very dangerous. O manghinadlo ka? Niya mukaon ka? Kay gitan-aw nimo imong kaugalingon na eksakto ka? You're wrong. Verse 28, busa kinahanglan ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon og unya mukaon sa pan og moinom gikan sa kopa. Unsa ang matag usa magsusi? Susiha ang imong kaugalingon, dili ako bantaw. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inig kaon niya sa pan og inig inom gikan sa kupa. Siya nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao hinungdan nga daghang kaninyo nagmasakiton, nagmalawiyahon og daghang nangamatay. Verse 31, apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kon silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inig silot niya sa kalibutan. They allowed to be troubled themselves only in this present time. Nalimtan nato kung unsa gisulti sa Ginoo, what God have said. Nga kinahanglan naata sa pagpreparar. Mao ka ng ebanghelyo o gihangyo ang tanan sa pagpanindog.